Nakuha gyud ni mo akong pagka-bright sayon. 5 plus 5. 10. Basic. Kung si Barok mohatag og 5 pesos kang EJ, unya si Boy Toko mo dungag og hatag og 5 pesos, pila naman tanan? 35,000 pa. Ay, ako talaga di mo bataan ka. Oh, meron na uli ba ka sayon niya sa'yo pa man kayo? Gipaulit mig sa unit teacher ma para maka-study me. Mao ba, happy ta din yung exam? Ug mama, mag-exam na me. Oh, Mayo, mag-study na dire. Okay ma. Ma, nagigipadala si teacher dire. Mao daw niya among insira. Wala pa kaya itong ansiran. Darama o, matman daw na. Okay. Sige, mag-practice na tada ang math, be. Sige ma, why problema? Okay, 1 plus 1. 2, Wow, very good. 2 plus 2. 4. How naman ay kakay sayon? Liwat budzay mo ma. Aw, dool kasi tinuod sayon. 3 plus 3. 6, Pagka-lovely. Pwede yun yung muliwatas ako sayon. 4 plus 4. 8, Nakuha yun yung akong pagka-bright sayon. 5 plus 10. Basic. 5. How naman ay kay kasayon? Diri na ta sa gihatag nga question sa ibang maestra. Sige ma, basa ha. O, sayon, paminaw og tarong. Kung si Barok na ay 5 pesos, dihatag niya kang EJ, o yan si Boy Toko, dihatag mo og 5 pesos kang EJ, pila na may kwarta ni EJ? Jasmine! Ha? Pataka, ramadig bataan, ade. Usab mo na kung basa sa'yo na paminaw. Kung si Barok na ay 5 pesos, dihatag niya kang EJ, yan si Boy Toko, dihatag po og 5 pesos kang EJ, pila na may kwarta ni EJ? Kung di, Jasmine. 5,000! Hey, naunsa na magkasayon? Si Barok, manihatag og 5 pesos kang EJ, yung ginugaga ni Boy Toko og 5, pila na ba tanan? Kung di, Jasmine. Kung di, 5,000. 30,000. Ay, naunsa na magkasayon, oy? Day, dabangis ako direbe! Kung sa may problema ni mo, masyagit-syagit man ka. Ala nga, aning imo anak si Sayon, di ka pwede kong todlo. Ano ka po yun, man ka makabright anang sayon? Kung sa may hindi pangutana di abi. Dara, ah. Ipangutaan na sa iya, di ba? Di na katubag. Okay sayon, kung si Barok na ay 5 pesos, gihatag niya kang EJ, unya si Boy Toko mihatag pod og 5 pesos kang EJ, pila na may kwarta ni EJ karon? 35,000 pa. Akong klarohon sa'yo na, akong klarohon ang pangutana. Kung si Barok mohatag og 5 pesos kang EJ, unya si Boy Toko mo dungag og hatag og 5 pesos, pila naman tanan? 20,000. Ay, ampot talaga ni bataanan eh. Jis! Sayon, atong klarohon na ang answer ha. Si Barok na ay 5 pesos, unya dungagan og 5 pesos ni Boy Toko, pila naman tanan? Kung dili, 20,000. Kung dili, 10,000. 15,000. Ay, ampot talaga di mo bataan ka. Grabe naman ka sayon. Uy, 5 plus 5 raman unta, di pa magkakabalo. Kung 5 plus 5 ra pa, 10. Oh, kabalo man lagi ka. 5 plus 5 man ma. Katong 5, wala man ko kabalo. Maura man guna sayon. Wa man mo nagingon.